Maayong buntag everyone, kumusta naman mong tanan diha? I hope you guys are doing well. As you can see pangga, nagsag-ob kog tubig dagat diha kay mao ni siya the best nga ihugas sa atong limpyuhan nga isda ron. Kani nga isda is very guwapa, nindot kay ang iyang color ani labi nagnaa siya sa ilawom sa tubig dagat no. Kung unsa kanindot ang iyang physical appearance, maupod ang kanindot sa lasa nga iyang mahatag diri sa atoa. Bilason ang tawag namo ani nga isda, lami siyang prituhon, itinola, ununan or kanang gitawag nga paksiw. Og syempre lami pud ni siyang isugba, pero ang wala ra nato natilawi nga klase sa pag-prepare ani nga isda is kanang pagkilaw. But of course, I'm pretty sure nga lami pud ni siyang kilawon. So karon what we're going to do is ato ning ibulad pinalami. So ako ra ning gipikas ang bilason no aron mutuhop jud ang mga panimpla nga atong ibutang ron. Unya, di pud nato kalimtan ang pagtangtang sa hasang kay murag kulba-kulba ba ang panahon ron no, kay dili kayo sakit ang pagsidlak sa adlaw. Maong dapat atong limpyuhan og tarong kay basig puy-an di ay sa mga iti sa mga langaw, di ba? Maong dapat limpyo-limpyo jud atong trabaho. So naapod tay sa Bagyo diri nga akong panitan, tangtangan ra na siyag tinai, then putlan ni mug ikog, unya ang iyang horn bay tawag ani, basta kanang tunok niya sa iyang ulo dapit. By the way, unsa di ay tawag ninyo ani nga isda dira sa inyo ha? Lamian pud baya ni nga klase sa isda. Ang pinakalami nga klase sa pagluto nga natilawan nako ani is ang linabog. Linabog nga subagyo is very the best jud kaayo. Imo parisan og kanon nako or turot jud ang usa ka kaldero. Unya kay katilaw naman tag linabog nga subagyo, tinola, prito og kanang inununa nya kanang bulad pod, maong mag-try pod tag pinasahi ron. The subagyo recipe nga akong i-try karon is sweet and sour fish fillet. Ang ako ron gibuhat is akong gipanitan ang subagyo, gitatangan og ikog, then ang iyang horn, and then akong gifillet. So don't worry, kaning iyang bukog ug ang ulo is ato pud di siyang makaon. So maong walang tapon sa subagyo ang iyarang panit, di ba? So maglimpyo sa taaning mga isda. Tagay lamas na bayigis ito niya ihob. Lemon sweet old mama. Very good. Kamaya man mo ka. Nagbate ka na ba? Baby, dadat, baby. Dadat. Baby dadat. Anggin dadat. Anggin dadat. Okay. Sopan, lulu, sopan. Kau
After kog hugas sa mga isda pangga ni snack food ko gamay no na mainit ko diha nagtimpla ko gatas nagkaon ko sa akong favorite nga binangkal nga gipalit ni papagikan sa lungsod sa Bantayan. Gibati tagkagutom sa atong trabaho no pero laban lang jud ta. Kay ato maning tinuyuan ug happy man pud ta sa atong giobra di ba labi nagmakadawat kog usa ka like na ay comment og magpa-shoutout ganahan kay ko ana maganado jud ko nga mag-upload og next video. Maong kamo pangga kung ganahan mo ani nga video give me a like ug comment ang inyong name then ang location para ma-shoutout mo. So at this point templado na ang atong pang-marinate so nagbutang ra ko dihag ahos, bombay na ay kalamansi, oyster sauce, brown sugar ug ang atong tuyo. So by the way pangga wala ko eksakto nga amount sa akong mga gipamutang diha so tansyahan ra jud ang tanan. Tilaw-tilaw ra jud ta hantud nga mabalance ang atong timpla. Sa ako pang giingon walang tapon ang subagyo so ang ulo ug ang iyang bukog ato sang gimarinate kay ato mang ibulad. Let's marinate bilason ang subagyo for about 2 hours siguro okay na siya then move on ta diri sa atong coating para sa atong fish fillet. Simple ra gud pangga ato ra siyang ibutang sa cornstarch then ikadto sa egg then balik na pud sa cornstarch. Let's just repeat the process until coated na ang tanan. Then pangga naabtan tag sobra siguro usa ka oras og coating ready na siguro ni ibulad ang atong gimarinate nga mga isda. By the way pangga naapod og mga namasol diri so lapit ra kaayo pero ang ilang kuha dagko kaayo. Kani nga isda is gitawag nga ugapang or utod ra man siguro ni sila sa utop basta mao itawag ani nga isda. Lami kaayo ni siya. Mga almost 2 hours siguro silang namasol diri nagbulad sa init pero worth it ang ilang kahago. Ang ilang gamit nga paon libre ra pod kanang tinai sa mga danggit or mga bukog ba. Mao ni nakanindot diri sa isla basta magkugi lang ka aw dili jud ka masiro sa sudaanon so ato sa ni silang biyaan magpadayon sa tagbulad diri. After bulad time, let's move on to our cooking show, char. At this point, nagbutang ra kog mantika then akong gi-fry ang atong coated nga mga gi-fillet nga subagyo. Wala di ay nako sila gitag-satag sa pag-fry kay very kuti kaayo nya dali ra masunog kay mga nigpis man then after natog fry ani, let's move on sa pag-saute sa atong mga lamas like ginger, onion ug ang atong ahos. And then pagka golden brown na sa atong mga lamas bisag wala ra ba jud na golden brown ato nang gibutang ang atong vinegar then mag-add pud tag tubig diha. So estimated pud ang kadaghan sa tubig enough ra nga makalungoy-langoy ang atong ibutang diha then ibutang nato ang ketchup o UFC banana ketchup kay lamian then i-add dayon nato ang atong carrots then next up is ang cornstarch nga magpanindot sa consistency sa atong sauce. Ato rang ukay-ukayon as simple as that. By the way ako na di ay ning gibutangan og pepper then ang asin. Wala ta nakabantay sa kakusgon sa atong kalayo diri maayo gani wala nasunog ang atong sauce nga gigama. So pag humanani ato na dayong ilunod ang atong gi-fried nga fish fillet.
Unya mag-ukay-ukay, tamang halo-halo lang hangtod nga makot ang atong gibutang fried fish fillet subagyo. Unya ibutang dayon sa plato, aw ready na ta mo habhab aning atong giluto kay mo adto patag lungsod sa bantayan kay naatay paliton kay naay kalihukan nga mahitabo ugma. Very special kini sa amoa. So stay tuned pangga. Just 20 minutes ride sa among pambot apot tata diri sa lungsod sa bantayan. Basta makaagi jud ko diri nga section no kaning dried fish section diri sa Bantayan Public Market. Makaingon jud ko nga very abunda jud ang lungsod sa Bantayan sa mga isda. Mag-ready na ta kay mamalit na ta sa atong mga lamas para sa atong lutoon ugma ug na ako'y company kaning akong siswang, ang akong balangga, ug kaning akong usa ka buok nga ig-agaw nga very beautiful. Ang masasabi ko lang is maayo jud ning natin mga kaupod nga mamalit ta kay dili talaayon, and the most advantage thing is na ay magdala sa atong mga gipamalit, diba? Agree ba mo ana? Unya nihapit po di ay mi diri sa Carne Station, then pagkahuman nanguli na mi og ready na nga akong isulod sa basket ang mga labyat or semi-dried bilason. So that's all for today. Thank you for watching. Bye.